Malipayong dayong kilom-kilom sugo, Kabisayan o Mindanao, o ni Dr. Iris o ni diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausa pa inyong gipadayon ipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilano na pre-war Cebu. Kanahan kayo kong maminaw ang mga sugilanon si Mahitungod sa Sugbo, sa so, pa pang ikaduhang gubat sa kalibutan. Unsa man tinuod ang hulagway sa Subo? Unsa man ang kinabuhi sa mga Subuanon? Sa so, pa pa maggusbat sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Sa so, pa ta atakiha og ulip na sa mga Hapones. Sa so, pa na sunog, wa pa ma bombardiyohi ang kapitulyo sa Subo, ang labing dagbo nga mga edipisyo sa Subo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. So, karong hapuna, atong tutukan ang pre-war Cebu. Ang problema, huwag kayo mga libro na tinubdan kung sa mga panghitabo sa Cebu before the war, before the Second World War. Nang lipay kayo ko karong hapon, nakauting kayo ko og artikulo, actually research paper ni sa Osaka professor sa University of San Carlos sa Cebuano Study Center ilang giutingkay ang ilang labing karaan ng mga dokumento mahitungod sa pre-war Cebu. O ako i-share ninyo ang labing importante nga bahin sa iyang mga sa pagtuon na iyang gihimo. Ang labing komprehensibo o kompleto gyud tiyali nga asoy sa iyang pagtuon na sa Cebuano Study Center. Or kung kugihan mo inyong ma-access online. Kay ang pipila sa mga publication sa o mga dokumento o mga karaang newspapers sa Cebuano Study Center, ilan ang gibutang online? O gusto silang gibutang online ang tanang isyo sa bagong kusog. Ang bagong kusog, usa na labing karaan nga pamantalaan sa Subo. O niya, ay doon ka kakompleto ang kopya sa Cebuano Study Center. Pero siguro ni Max Limpag na hapit kada higayon, makahigayon, makalugar siya mo, anha sa Cebuano Study Center, kompleto ko na ang bagong kusog. O niya, daghan kay kag makita sa, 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 bagong kusog. Pero ang gibuhat ni Max Limpag iyang gi enhance ang bagong kusog, iyang gibutang sa iyang kadubitang Google pinpoint og busa karon searchable na niya bisag unsang nga mga tuig, bisag unsang buwan na sa bagong kusog, mahimong iyang ma-search. Dili na siya mo tingkay daghan kay nga mga pages. So na-digitize na sa Sibuano Study Center ang bagong kusog na organize pag pagsamot ni Max Limpag. Kini, sa marina ni. Watay panahon pag utingkay sa tanang mga pahina sa bagong kusog. Pero dagang salamat ini mga pagtuon, Sib. O atong ihatang ninyo ang highlight ini mga pagtuon. Ang ulohan ini, history via the newspaper. Pre-war Cebuano social life. And ang naghimo ni research mo ang bantugang professor sa University of San Carlos so sa Cebuano Study Center na si Erlinda Quintanar Alburo, anak sa Sugbo. Matod ni Professor Erlinda Quintanar Alburo, ni ang general picture sa Sibuano social life sa wapang ikaduhang gubat sa kalibutan. Mainly, gikan sa mga pahina sa Bagong Kusog. So, iyan na nakuha gikan sa mga pahina sa Bagong Kusog. So, dili kay kompleto ang mga detalye, pero at least makalilita kung sa'y dagway sa subo before the war. Sa wa pa ang gubat sa kalibutan, pipila ka tuig kumani biya ang mga katsila o kumani bano sa pagduma sa subo ang mga Amerikanhon. Ang kanunay yung lalisan sa katauhan, mawag unsay maayo ang kultura bang nagibilin sa Espanya o bago bang kultura ang giintroduce sa mga Amerikanhon sa so, ang kanunay ng giswat sa bagong kusog o sa ubang mga pamantalaan sa ikwa pa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang kasagaran linya sa mga maki-Espanya, katong di ganahan, nga, di ganahan sa mga Amerikanon, mao, na mga Amerikanon kuno nakapausab sa taras sa mga batanon sa subuh, di namutahod sa mga tiguwang. Na, na katunan kuno sa katigwangan sa sila pa yung mga batanon sa panahon sa mga katsila. Sa panahon sa mga Amerikanon nawa na. Ang laing gisaway mao ang co-education. Kay ang mga Amerikano mao ni atuman sa sistema na ang mga babay o lalaki nga mga estudyante magipon ipon o usalang ka-classroom. Sa panahon sa mga katsila, di ganit tugutan ang mga babay sa unang mga tuig sa pag-eskwila. Sama ni Don Benigna na nitamla rin daw siyang kumagko siyang pagperma sa donasyon sa dokumento sa auspicio de San Jose na to sa gobyerno sa Pilipinas. Si Don Pedro Quira ay nakapirma kay siya may edukado. Siya may nakatiwa sa Gabugasia dito sa University of Santo Tomas. So gisaway sab na kini ko nung pag-ipon sa mga laki o sa mga babay mo resulta nga daghan kay mga mabuo nga kadungganan sa kabayenan nga mga estudyante. In fact, 1922 Duray meeting gipahigayon sa mga estudyante o mga ginikanan sa Cebu High School. Ang tigom diha sa Teatro Oriente. Oriente sa una anha ang mga tigom di lang na sinihan. gitukik nila unsa katinuod ni mga huhungihong na gawas no na kayo ang pagkigilawas sa mga estudyante o sa ilang mga magtutudlo tungod aning kultura nga giindudo sa mga Amerikanhon. Ang bagong kusog ni suwat og artikulo mahitungod sa maong tigom. Giauhag no atol sa tigom ang mga biktima sa pag presentar og dugang detalye. Aron ang kababayen ng mga estudyante dili na mabiktima sa pakihilawas o sa pagpahimus tungod sa panag-ipon na sa mga babay o lalaki ng mga estudyante. Ang resulta sa mga tigom, hilabihan gid ka influential sa mga nanambong sa tigom na ang tulo ka kongresista sa Subo. Silang kongresista Nicolas Cafols, si kongresista Mariano Jesus Cuenco, si MJ Cuenco, o si kongresista Vicente Rama. Ni perma og resolusyon nga nagdemanda nga buwagon pagbalik ang mga babay o lalaki nga mga estudyante sa Subo. Of course, wa' na mahitabo. Human gi-introduce ang co-education, mauna gito ang napatuman. Hantod karon. Na ordinaryo na kaayo. Of course, naagiha po yung mga eskwilahan na pulos babay o pulos lalaki, pero karon ordinaryo na kaayo, kasagaran nga sa mga eskwilahan, babay o lalaki, magkuyog na, mag ipon na sa classrooms. Pero imagina, sa pre-war years, mauna ang ginipatihan sa mga subuanon, maayo ba? Na ipunon sa classroom ang mga estudyanteng babae o mga estudyanteng na lalaki. Nahimo sang tinubdan sa lalis ang tukma nga pagsinina. Unsay mga sinina nga mas haum. Unsay mga sayaw nga haum sa mga subuanon. Unsa may hairstyle, Unsa kataas, unsa kamubo ang buhok o tanang sexual behavior. Mga laki maubagay mag-una-una, mga babae mahimo na ba nga mga moral sa mga lalaki? <laughs> dibati na na sa pre-war Cebu. Usa ka column 1926. So hapit na ni magusa kagato's ka tuig ani Labay naguluhan og tugianan sa bag-ong kusog. nagcover sa duha kabahin sa argumento. Mao ni ang pipila sa mga argumento. So maka li, -li mo unsay gisgutan sa ato mga katigawangan sa pre-war Cebu. Unang argumento, unsa ang angayng sapot? Ang langyaw o ang karaan? Ikaduha, ang Charleston. Maayo kundautan. dautan. Ako may sa Dr. Iris. Ano sa Charleston? Kung ano ganun Sayaw. <laughs> Murang karaan. Murang ba sa moderno kayo ni Adong Higayuna. Mutong gibani sa pipila kabahin sa Estados Unidos niya. Ganahan kayo mga subuanong mo sayaw. So mga tinguan, ni Supak ini. Ikatulo nga lalis. Maayo ba ang babay magputol sa buhok? Hasta <laughs> pagputol sa buhok. Pag buhok sa <laughs> babay ng ansib. Gilalisan. Ikaupat, kinsay sadaan sa kabuong sa dungog sa dalaga, ang laki kung ang babae. So kung mabuong kung kaduganas babae, si kinsay may naguna-una, ang laki mo ay nanintal ang babae mo ay naguna-una. Kung anong nagpabuong siyang kadunganan. Sa pikas nga bahin gisaway sa ang, ka ang karaan ng mga practices sama sa buya. Kato bang pag magsabot ang mga ganikanan ng magminyo, saway pagkonsulta sa mga bata, ganahan ba sila? So, di naganahan, bisan pa ang mga makikatsila di naganahan ibalik ang buya na inahanglan hatagan ng kagawasan ang mga batanon nga mopili sa ilang hinigugma o sa ilang pangasawon o sa ilang pamanhon pero ang argumento mao mas maayo kung ipunon ko no ang karaan o ang bago nga mga paagi sa relasyon na li li ni Professor Alburo Erlinda Quintanar Alburo, ang mga box commercials. Doon na may mga advertisement sa bago kusog. So pinaagi ko sa box commercial at sa malilian, kung sa may mga gipamaligya, kung sa may mga serbisyo, kung sa may mga produkto, kung sa may mga, mga panginabuhi sa katawahan sa una. So mauni, example lang ni, sa box commercials, 1936 o 1936, so balik na po katuigsib. Ang kining unang matod ni Professor Albur, wa no'y kalainan ang mga negosyo in 1936 and 1936. Niya maukuro ni ang mga common na mga advertisements sa ni ag, sa sud sa katuig na ay ad sa tailoring dressmaking uban ang dressmaking schools og dry cleaning og laundry service na dry cleaning sa una ha shoes og footwear hats jewelry and watches restaurants shirts, photography, na na mga literato, na mga maniniyot sa una, books, furniture, bakery and sweets, drinks, yeah, doon na isa ka-advertisement para kape. so doon na kapihan sa una. Or produkto ng kape. Bazaars and shops, music, na ako na advertisement para piano repair, bicycles, doon na yung bisikleta bisiklita si eh. Og Ship, Eh don't know, mamaligya or mga shipping tickets ni mga ticket sa barko. Sa 1936 kung usib, kumun kayo ang mga advertisements sa cigars o cigarettes, billiard equipment, soaps o candles, o tartanilla harness cars, <laughs> so, mga, mga tartanilla, o nickel para sa altars. Sa 1936, nitumaw na ang mga advertisements sa beauty parlors, typewriters repair, perfume, sporting goods, massage, doon yung masahe, 1936, movies, o hotels. So maka, yung mga hotel rooms, nag advertise in 1936, sa pre-war Cebu. Pero ang labing common ko no kaayo na mga organisasyon sa pre-war Cebu at sa American period, mao ang mga youth club. So mga batanon sa una, sabi sila, sila mag-una-una, pagtukod mga organisasyon. Hapit kuno tanang lungsod din sa Subo, duna youth club hapit kada purok o hapit kada baryo dunay usa ka youth club kasagaran ini mao mga clubs pulos mahigugmaon sa nasod ang ilang mga kausa o ang ilang mga tuyo makitaan kuno sa mangangan, for example na youth club nga lang banag-banag sa kagawasan dito dito ni sa kalapi sa daan badayan bagong danaw los hijos de filipinos dito ni sa leite pag sa ulog sa Rizal Banwag ni Rizal, dito sa Panglao sa Bohol. Mga anak sa Balintawak, sa Bohol Gihapon, pag ihas nila revolusyon. Na usakunos mga inila kayong grupo din ni Subo, in fact sila mo ni hatag o entertainment ni General Emilio Aguinaldo sa iyang pagduaw sa Subo before the war. Hindi sa ato mga youth club sa pre-war Cebu. doon na sa mga youth clubs na lain sa doon mga kausa. Doon na yung mapuslanon kayo ng mga kausa ang pipila nila. Usa ka grupo, gikan sa himan, ah, kining grupo ha, dili kay ni mapuslanon. Pero magka, magkapalili nila to sa ato panahon karon makarelate kayo ni. Usa ka grupo, taga Jimenez sa Misamis nagtawag silang kaugalingon og Tambaluslo Society of Tulay. <laughs> Tambaluslo in 1920s. Wala so, na ni, uh, gigamit na ning punga. Ang Tambaluslo niya itong higayon ng pasabot og amaw. Ano bang way buot? O niya, pipilak ka mga youth clubs, nindot kay mga kausa. For example, sa Minglanilla Night School Association, doon na sila'y night school, nagitukod, para sa mga estudyante aron magkat og Spanish og English. Pero ang mga teachers voluntaryo, why will do ang mga teachers? Kanindot? Di kanindot? Gihimo na sa Minglan Lilia atong before the war. Duna lay grupo ang napulog usa dito ni sa Karkar Cebu gitawag og Kabkad. Dili Kabkab -kab, ha, Kabkad ang nan sa Karkar. Sa una, usa ni ka democratic group na why dili magpili og relihiyon, dili magpili og sa sa panalapi. Pero ang mga membro dasigon sa pagdiskurso, pagdevelop sa public opinion, pagpalambo sa good citizenship o paghatag og legal aid tabang legal nato sa mga membro nga dunay mga kaso. Dunay ni mga abogado nga muhatag og free legal services. Kabgad niya, grupo ni sa Kabgad, karaang karkar. Unya ang kalingawan ipaagi ko ng mga dance contests o mga games o ingon man mga dua sa entablado sa bantawan. Doon ay mga parada, doon ay mga pasidungog, doon ay mga picnics o mga diskurso. So, kanya ang mga diskurso, source of entertainment. Malingaw sila, maminaw sa mga diskurso. Kasagaran sa mga baile, doon ay kausa. Doon ay baile nga ang kita para sa Kulyon Leper Colony. Kung observe sa Palawan, tingali ni. Doon ay laing baile para sa Cebu Maternity and Puericultural Center. So, kanang maternity hospital. Doon na, na bayli sa una, before the war, para na makatukod sila ang duga facilities. Doon ay para anti-TB fund drive. O doon ay bayili pagtukod ang town library. O doon ay bayili pagtukod ang hospital. Kanindot sa mga kausa, sa mga bayli sa una. Maklaro sab sa mga artikulo sa bagong kusog sa kalihukan sa mga subuanon before the war, ang ilang talagsaong gugma sa nasod mao no, kuno tema sa tinuig ng mga kasaulugan. Panalitan dunay, dunay duha ka contest nga gitawag og Bulak ni Ang lain contest gitawag og Filibusterismo Santa Cruz Child Queen Contest. Sa Piestas Danau in 1921, gilista kini mosunod nga mga topics para sa bangga sa diskurso. Makahimo ka pag diskurso ini mao mga topics. Number one, love of country. Number two, the Philippines is worthy of independence. Number three, duties of a good citizen. Number four, the Philippines for the Filipinos. Number five, Mindanao Land of Promise. Books, good friends. Number seven, fate of country depends on the farmers. Kanindot, no? Sa ilang mga subject matters. Sa ilang mga diskurso. Piestan is Mindanao ha? Ito ito ba ito sa piyestas Danaw, usas sa mga highlights sa ang kontes sa pakigpo. Kung um, kayo, nindot kayo mga tema. Pero ang sentro gid sa kasaulugan sa pre-war Cebu, mao ang mga piyesta. So sa una pa gid ganahan na kayo og piyesta. Tungod sa influencia sa katsi, sa mga katsila. Kaya mga piyesta kasagaran ipahinungod ba sa mga patron. Unya ang main entertainment gid atol sa piyesta, wa gid piyesta nga beauty contest. Ya kaniadto ang mga beauty contest kwarta dili pareha karon nga duna na mga question and answer kani ato kay tuyo ato makatingguman, og ng kwarta para sa mga kausa duna na tuyo kausa mga beauty contest ang mga beauty contest o duna sa mga contest nga gipasugdahan og mga youth clubs so ato dagkan kay natukod nga mga youth clubs sila ay magpasiugda og mga contest sa declamation singing playwriting storytelling extemporaneous speech ug debates Sudah so, ni mengerti bateh. Nah, kontes. Kita say, dulu ni muda og, dulu ni mampil di. Pero, ni atus sang higayun na sa mga pahina sa bagong kusog, dulu si manaway sa mga piyesta. Na mga piyesta kuno pulos na lang kalingawan, pulos na lang kiat-kiat, na kalimta na ang tinuray niya nga diwa sa piyesta na mao ang pagpasidungog sa mga patron. Kaya mo na, before the war, mao na ni istriya, hunter ng istorya, hantar ka ay Tahinom naman, pangadiin na ito kalimta mga patron atol sa piyesta. sigon pa ni mo Esteban Binghay atol sa piyesta kinahanglan unahon ang misa dili ang lamesa so mao ni ang sinultihan sa karaan sa pre-war Cebu atol sa sa usa ka pahina usa sa artikulo sa bagong kusog nakit-an sa usa ka presidente sa usa ka organisasyon sa piyesta nasakpan nga nangawat kwarta sa sa piyesta iyang gisud sa iya bulsa So, ang problema sa pangurakot sa una pa ni. Huwag lang sa gobyerno, hasta sa mga pribado ng mga organisasyon. Kaya sa mga alta sosyedad sa Subo atong 1915, nauso kayo ang mga carnival. In fact, appeal si Speaker Sergio Osmeña Sr. Wala pa siya mga presidente atong gigayuna. Uban siyang asawa nga si Doña Pepang, ang unang asawa ni Don Sergio. Ni-appeal sa fundraising na carnival o masquerade para sa mga institusyon din sa Subo, sama sa Cebu Junior College, kung ako masayop mo na ang University of the Philippines High School, sa una. O ang Asilo de la Milagrosa. So karaan na kayo ha? Ang Asilo de la, Magro, de la Milagrosa, 1915 pa. Panahon pa ni Sergio Osmeña Sr. O Rizal Memorial Library. So kakaraan na rin ang Rizal Memorial Library. Doon na mga benefits. Doon na mga konte sa una para pagkolekta og tigo og pondo para sa Rizal Memorial Library o Quezon Stadium. Akong gi-Google asa na maning Quezon sta Stadium dili subo wala na. Wa na yung entry sa Google, wala na yung mga artikulo na gisgot og Quezon Stadium. So maybe usa ni sa mga establishment sib na nasira. Wala na, wa na takahibaw kon unsa ni napuli o diin ni na tukod ang Keson que Stadium. Dayon ang usas labing karaan nga stage sa una eh, para sa mga duwa sa mga stage place Mao ang dula ang Hongkera natukod ni panahon pas mga Katsila in 1895. usan ni sa labing kinaham nga tinubdan sa kalingawan. Pero gawas sa mga sarsuela, gawa sa mga stage place ang dula ang Hongkera nahimo sang aktibo nga sentro sa mga dance troops nga muduaw dinhi sa Subo sa mga sarusuelistas, Denisip, unya gawa sa mga place na himo siyang venue para sa mga political meetings o mga social meetings. So kita sila wai kun why, why stage place doon ay mga political conventions o mga meetings na ipahigayon. For example atong adlaw sa Pasko sa 1922, tatlo pa 102 years ago, ipahigayon ang tigom sa sibus sa city council na ang mayor o ang mga konsihal na minaw o nakingsulti ni Vicente Soto, ang kongresista sa ikaduang distrito sa Subo. Kaya una, si Vicente Soto atong panahon na parihan ng kategorya ni Sergio Osmeña Sr. Paminaw na siya sa mga politiko o mangutana ng mga politiko niya. Ito sa higayon na nagkaribal, pagdani o mga customer, ang Sine Oriente ug ang Southern Islands Auditorium. So kanang Southern Islands karon, Vicente Soto Memorial Medical Center, doon na sila nindot kay nga auditorium sa una nga nakaribal na gani sa semi Oriente. Isip e resulta ini pa na nagpuhalay na sila sa ilang bayranan, nagorganisar ang mga dramatist, ang mga dramaturgo o ang mga artista dinhi sa Sugbo aron pagtakda sa abangan sa suhulan nila o sa mga ekipo nga gamiton sa mga pasundayag. Ang labing unang pelikula o labing unang sinihan din sa subo na tukod at 1902, pinaagi ni Florentino Rallios. Si F. Rallios, ha? siya mo'y labing unang tag-iya o sinihan din sa subo. Pero ang talking movies, ang sinihan nga doon na sound, na introduce din sa subo at 1930s, dayo ng Ulbo sa Gubat. 1929, na-introduce din sa Subo ang labing unang radio station pero ni daghan pag-ayo ang mga listeners sa radio pag 1950s na atol sa gitawag nga transistor revolution. Kay mas accessible naman sa publiko ang mga radio program si binali sa transistor radio. Masayon na lang kain nila bitbiton, sayon na kailang ibalhin-balhin o paminaw. Laing tinubdan sa kalingawan sa pre-war Cebu, nakatag-an mo sugal. Haskang sugarula sa mga subuanon. Sa wapang gubat timaan sa kad kapopular sa sugal din sa Subo, puwerte mga buwangan sim, na narehistro. Segun sa Bureau of Commerce, sa American Regime ng Bureau of Commerce, ang Secretary Rabanis, si Junisio Salim, <laughs> so, nalista nila ang 314 ka mga buwangan. As ka na buwangan. 184 ka buwangan sa din sa Subo. 121 ka mga buwangan dito sa Misamis. O 115 ka buwangan sa Buhol. Mas kan ka nang buangan. Sa iluwas si Sibi, luhagan kayo kay init, kay idaris si, among na himotang ang wakil. May hangin. Kusok mo itong hangin pag subod na itong ganina Sibi, no? Sa iluwas lang Sib, ha? At wala na iguntahon tahon Sibi, hantong mahuman na itong programa. Uso sa binhi ang huweting. Nato ba? Wapas erap, uso na kayo, popular na kayo ang huweting din hi, sa Subo. Pero ang huweting ni Adtong before the war, illegal. At but, as usual, nagrahan kayo mo, sugal ang subo o In fact, ang presidente sa Subo nitong higayuna, ang presidente mo naitawag mayor, mo mayor sa Subo, si Andres Abiliana. So, kung si Andres Abiliana, nahimo ng mayor sa Subo, niluwat siya Executive Order number no. 18 na nagsugo sa pagdakup sa mga sugarol, <laughs> kani mga nanugal sa waiting o gubang illegal ng mga sugal. O kung luwati ang Executive Order, G report na nga na doon ay nadakpan na 23 ka mga opisyal. Mga opisyal sa goberno, ha? Nadakpan na nahilambigit sa ilegal nga sugal. So, sa pre-war Cebu, diha na badlungon ng mga opisyal sa gobyerno. Pero doon na sa mga wholesome na mga kalingawan. Gitanyag ni sa YMCA. So, kanang YMCA, karaan na day na, nagtanyag ng wholesome entertainment before the war. Ang Boy Scouts, ang Catholic Youth Society, o ang Students Christian Center. Ang ilang mga wholesome kayo nga mga programa naglakip sa mga lectures, literary contests o mga meetings. Nature study, pagtuon sa kinayahan, hikes. So ang walking ang walk walk and talk na club karon ang katong mga walking clubs karon gitawag og hiking club sa so, una hiking society mo nang ang Apo Hiking Society o sana sa mga organisasyon mga estudyante sa ilang panahon. Camping. So, na, nausos sa niya ang camping. Kanindot pa magayang nature sa subuh niya ito. In fact, kung makakita mo sa litrato ining atong programa akong gihimo nga cover sa atong programa ang litrato na sa karaang subuh, litrato sa karaang kapitulo tan ra kalapad sa subuh, kahawan sa kahaw ang sa subuh before the war so tinuod yo nang mingaw pa kay nang mingaw pa kay nang kapitulo adtong wa pay gobat sa ato pa sigon ni professor Elinda Quintanar Alburo Sib sa iyang na siyang pagtuon sa kinatibuk impressive kaayo ang kabisi sa social life sa mga Subuanon before the war. O garason, anak, kay bago ula sila nakalingkawas gikan sa mga katsila. At tulad sa mga katsila, daghan kay mga pagdili. Pagbano sa mga Amerikanon, labihan na nila kagawas doon. Makapadayag na sila sa ilang kaugalingon, makapasiugna na sila nila ng mga kalihukan. So, human sila nakalingkawas sa Spanish censorship, nadasig sila sa kagawas noon sa kinabuhi ubo sa mga Amerikanon. So kipadayag sa mga Subuanon sa tung katiguangan sa Subo before the war, ang ilang kaugalingon pinagi sa nagkalain nga mga social, economic o literary activities. O klaro kayo ang mga ebidensya sa mga pahina sa Bagong Kusog na ang mga Subuanon before the war tinuray gyud nga interesado sa current events. Wa may balita Pulos man propaganda, pulos man pagdili, panaw mga katsila, finally, na doon na sila paagi sa pagpakisayon, doon sila pag makabasa na sila o tinuod ng mga balita, at to, pa, panahon sa mga Amerikano, interesado kayo morang uhaw oh, kayo ang kasayuran ang mga subuanong kasi nahitabo sa ubang bahin sa nasod sa obang bahin sa kalibutan. O mausap to'y nakaaghat nila pag-apil sa mga communal activities, mga kalihukan sa nakalilain ng mga organisasyon na kombinasyon sa kalingawan, o sa seryoso ng mga kausa. So, sa pipila ka aspeto, ang pre-war Cebu, huwag kalainan sa bagong subo. Pero, dako sa mga ayaw ang kalambuan. Kapag matawag ba na itong kabaguhan sa subo, ikumpara sa karaang subo. Pero, hinap you know, na inaagi ni kabus nato ng mga sharing, sa tinagsip nga bahin sa atong kasaysayan sa Subo, madasig mo sa pagbasa, pagsusi sa. Kay e kung mas daghan natang magsusi, mas daghan natang magtuon, I'm sure makakita ta og mas lapad, mas komprehensibo nga hulagway sa karaang Subo. Kaya e ako nagtuog yun na ang paglingi lang sa atong gigikanan, may makatultol na to sa atong kadulungan. So naot, mahigugmata mata pagbalik sa kasaysayan. Mahigugmata mata sa pagsusi unsay mga nahitabo sa wapatang mga tao. Unsay nahitabo sa gagmay patang mga bata. Iyawat na lang makahagpata o mga pagtulunan sa mga paghitabo sa atong kagahapon na atong magamit sa atong pagsulbad, sa atong pagtinaw, pagpatinaw, sa atong pags pagsabot sa mga gumunhap sa mga kalibugan, sa mga pagsuway sa atong bagong panahon. Oban ni Dr. Iris o ni CB sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kinisiliyo si Leo Lastimosa. Magpasalamat na adayon mo nga nagsubay o nisaling o naminaw sa atong panahon na yung kilong, -kilong dagdag salamat si Big Girl, to Big Girl, sorry ka e Girl King, hindi kayo bugnaw ang atong panahon pertinang inita.